journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, batan-on nga gireport nga missing, na diskubrihang patay, duha ka mata sa biktima gitusok og kutsilyo. Miyembro sa Sparrow Unit, gidudahang responsable sa pagpatay sa pulis sa Bansalan, Davao del Sur. O pasahero sa bus, nakuhaan og shabu sa checkpoint sa Lasang, Davao City. Sa detalye sa ato mga balita, patay nang nadiskubrihan ang usa ka batan-on nga gireport nga missing sulod sa upat ka adlaw sa Turil District, Davao City. Brutal nga gipatay ang biktima kay gitusak-tusak ang duha ka mga mata niini ug naasab kini sama dinunggaban sa lawas. Suspect sa pagpatay misurrender sa mga pulis. Ani ang report ni Leo Febra. Dinhi sa daplin sa sapa sa Barangay Alambre, Turil, Davao City, nadiskubrihan ang patay nga lawas ni Angelo Duay, 19 anyos nga natusak-tusak sa samad dinunggaban. Brutal ang pagkamatay kay gidunggab hasta ang duha ka mata sa biktima. Upat ka adlaw kining na missing ug nadiskubrihan human misurrender sa mga pulis ang suspect sa krimen ug mitug-an kung asa niya kini napatay. Sumala ni Police Lieutenant Jeffrey Bangkas, ang deputy sa Turil Police Station, uyab sa biktima ang suspect. Ug niadtong Biyernes nagkasinabot ang duha nga manglakaw padulong sa sapa. Mabuyag to sila. Tapos, nagdiyayaan sila ng mga tatong dapit sa tapa. Okay. So, sabihang na sila away, naglali. Allegedly, gitium na daw ng biktima, yung suspect sa biktima. Gusto magipagilawas. Tapos, kung nakakita opportunity ang suspect, yung nailo ang kutsilyo, tunggan na itong biktima. Kaya nakatay. Nagbangutan ang inahan sa biktima ug gimahay ang suspect nga giila sa mga pulis nga si John Christopher Joseph Piquero, 20 anyos. Magmahay jud ko ba nga nga iya mong gipatay akong anak. Giguba gid niya ang kaugmaon sa akong anak ba. So sa ako sa mama, sakit jud kaayo. Yang ginahimo. Gusto jud ako siya matagaan po hustisya. Kasong murder ang i-file sa mga pulis batok sa suspect nga nakakustodiya sa Turil Police Station. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Gikonsidera karon sa Bansalan PNP nga miyembro sa Sparrow Unit sa New People's Army ang mipusil patay sa pulis nga si Police Staff Sergeant Rick Castillo. Ang biktima gipusil at tubangan mismo sa iyang balay. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Posibleng may kalabutan sa trabaho ni Police Staff Sergeant Rick Castillo, isip platoon leader sa border control point sa Davao del Sur ug North Cotabato ang pagpusil patay kaniya. Matod ni Police Major Peter Glynn Ipong, ang hepe sa Bansalan Municipal Police Station, dili personal nga motibo sa pagpatay kay Castillo. We are always considering that possibility. No, kay kabalo kaya kang nagmahad po na sila nga mo balik na po sila ang dating nga mga gitawag lang assassination nila. Mga Sparrow unit nila. But as of now, kita na po nato ni nga anggulo. No, kaning anggulo nga basikong ang mga NP ang nagdira kaniya. Apan, wala pa'y gipagawas nga pahayag ang NPA kung sila ang mipatay kang Castillo. Sumala ni Police Major Peter Glynn Ipong, ang hepe sa Bansalan Municipal Police Station. Duna na sila gihuptan karon nga artist sketch sa mga suspect base ni sab sa description sa mga nakakita. So nakuhaan na nato og artist sketch kini nga to ang kita or witness sa panghitabo. So dili sa nato ikuan sir for the reason nga kailangan sa natong himay-himayon atong investigasyon sir. Agosto 21, tuig 2021, gipusil patay si Castillo sa duha ka mga armadong lalaki samtang naglingkod kini sa tubangan sa ilang balay sa Rosal Street, Barangay Poblasyon. Gikan sa Rosal Street, gisulod sa mga sospek ang ilang motor, mga 90 metros ang gilayon,
kung di naglingkod dinhi ang biktima ug way daghang rason nga sa kanila ang mipusil kang Castillo. Kapin 23 ka tuig na nga nagserbisyo si Castillo sa Philippine National Police ug taod-taod na nga nahimong platoon leader sa Kinuskusan Police Outpost ilawom sa 2nd Davao del Sur Provincial Mobile Force Company. Nagsilbi sab kini kaniadto sa Intelligence Division sa Police Regional Office 11. Nailo ni Castillo ang iyang asawa ug tulo ka mga anak. Gawas sa pamilya niini, nagbangutan sab karon ang mga higala ug mga kabaro ni Castillo ug misaad nga hatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Kapin 70,000 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu ang nasignit sa checkpoint sa Task Force Davao ug Davao City Police sa Barangay Lasang ning syudad gikan sa usa ka pasahero sa bus. Giila sa mga otoridad ang naharang nga suspect na si Engelbert Dalisay Canopen, 39 anyos, residente sa Purok San Roque sa Davao City. Subay sa report sa mga sundalo sa TF Davao ug kapulisan sa Bunawan Police Station, sakay ang suspect sa bus dihang namatikdan nila nga lahi ang lihok niini ug daw wala mahimutang hinungdan nga ilang giinspeksyon. Og nadiskubrihan ang dakong sachet nga naisulod sa gituang shabu nga mukantidad sa 76,800 pesos. Nakakustodiya na sa Bunawan Police Station ang suspect o gikatakdang kasuhan o paglapa sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Gipaubos karon sa hard lockdown ang 5 ka mga barangay sa probinsya sa Davao Occidental tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Online sabong ang gitumbok nga hinungdan sa lokal nga panggamhanan. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Mingaw og wala kaayoy mga residente nga gatikaw-tikaw sa lungsod sa Santa Maria, Davao Occidental. Gwardyado sa mga pulis og sundalo ang 5 ka mga barangay. Gipatuman sab ang total record ban of curfew gikan alas 7 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Mga essential travel lang sad ang gitugutan. Epektibo manggod karong adlaw Agosto 24 hangtod sa katapusan ang hard lockdown. Ang mga barangay nga gipaubos sa hard lockdown mao ang Kinilidan, San Antonio, Daligasao, Buka, San Agustin ug Poblasyon. Ang gipatumang hard lockdown sa 5 niini ka mga barangay nga nakatala og pagtaas sa kaso sa COVID-19. Ang reported sa ato ang kuan ani opisina sa datos sa ato ang MHO, ang gina-point nila na main reason na nung misaka ang kaso sa COVID-19 diri sa Santa Maria is tungod sa online sabong o kanang ginatawag gani nato na talpakan. Kasi ang talpakan naa naman siya sa cellphone sa matang tao niya. Kung mogamit sila aning talpakan, so kinahanglan na apog kay maayo na internet connection. So depende sa mga tao kung kinsay na ay device o kinsay na ay kanang access gikan sa ato ang internet, maunang makapahigayon siya o talpakan. Karon curious bitaw ning uban nato na mga kuan, mga kabanay dere. Putan-aw po sila. Pagtan-aw nila na, uy, sakong mandinig, pero naa sa cellphone, maunang maka-encourage siya na mo-violate o social distancing o maka-encourage sinuon o mass gathering. Dahil nagikan ang ato ang mga cases yun sa pagtaas sa ato ang COVID-19 diri sa ato ang munisipyo. Subay sa datos sa Provincial Health Office, nisaka na sa City 103 ang COVID-19 case gikan August 1 hangtod 23, 2021. Kung asa, halos katunga kon 325 cases ang aktibong kaso sa Santa Maria. Mas taas kini kumpara sa samang period niadtong bulan sa Hulyo, nga naa sa 272 ang nataptan ug 72 ang aktibo. Kana ang amo ang kuan ideal gyud na ingana tan-awon nato na hopefully at the end of the week kung dili man gyud na mukunhod direksyon makita ang resulta na wala naging matapdan, amo ang studyuhan kung kaya pa ba sa mga lokal na kagamanan to provide and kaya pa ba sa ato ang katawhan to go on an extended lockdown. Regarding ito sa pronouncement ni Secretary Duque that the lockdown is not really the solution para mo kunhod ang ato ang kaso sa COVID. While this will really work
sa kuan sa ato ang mga big cities, diri magud sa ato ang kuan, ato ang lugar. We are mandated the very simplest pod na solution on how to avoid being infected by the COVID-19. Aminado si Mariscal nga jutay pa lang ang nabakunahan, sanglit gamay pa lang ang bakuna nga miabot kanila. Orlando Dundundinoy, Province of Davao Occidental, stay safe. At tangi! Mga residente sa Takunan, Davao City nagreklamo sa agas dili nga sitwasyon sa ilang supply sa tubig. O mga miyembro sa tribong taga-Kaulo sa Malungon, Sarangani Province gihatagan og pagkaon o kwarta. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Tulo ka tuig nang nagreklamo ang mga residente sa Barangay Takunan, siyudad sa Davao sa walay klarong supply sa tubig sa ilang lugar nga hangtod karon wala gihapon mahatagi og solusyon. Og napula na ang mga tao sa lugar sa siging reklamo kay magkawang lang ang ilang hago. Aminado ang Davao City Water District o DCWD nga hinay gyud ang pressure sa tubig sa naisgutang lugar. Ani ang report ni Leo Febra. Walay mo agas nga tubig dihang giablihan ni Kent Angeles ang gripo sa tubig sa ilang balay sa Purok 3, Das-A, Barangay Takunan, Davao City. Wala siya makahuman sa pagpanglaba. Sumala ni Kent, adlaw-adlaw ingon ani ang ilang sitwasyon nga inig alas 4 sa kadlawon, wala na mo agas nga tubig sa ilang gripo. Ug mobalik lang kini pagka alas 4 na isab sa hapon. Usahay alas 11 na sa gabi mo agas ang tubig. Hasol kini para kang Kent. Hilabi na sab kang Carl Michael Dakigan nga nagnegosyo og karinderya. Nga mapugos na lang og pundog tubig aron dunay ikahugas sa mga plato ug kaldero. Uban tao ko diriya kay kadlawon pa magpundo na. Alas 3 pa sa kadlawon magpundo na kay pagkabuntag mawala. Unta maksyonan nila og dali-dali ang ingan nga problema ba. Ikuan la sa konta. Yaksyonan ta nila ang tubig diri nga. Kay dagan mo gamit tunon gud sa di mikaugas, di kalaba na. Nanawagan na sa Davao City Water District si Kapitan Arnold Asubi sa Takunan kay siya mismo mahasol na sab sa reklamo sa mga tawo nga siya pirmi ang dumbulon. Dapat kaning kamutan gyud nila nga mahatag nila ang supply nga ginikinan sa mga tao kay nagbayad man gyud ang mga tao sakto. So mo nang ilang isa nga mga problema nga magbayad sila niyang inguna na ang serbisyo nga maabot sila sa Water District. So kuan kayo kanang gani ang ilag yung kuan magkasakit daw sila kay ana dili na sila makatulog kay magulat sa tubig nga magagas. So wala to na mga tao mga sakit. So dapat karon panahon nga wala pa na mabot nga mga problema, dapat ino na nang maaksyonan. Kay halos man mi 100% diri sa Takunan garbage sa outside sa dika nga naman sila kaugalingong source sa tubig. Pero kadaghanan gyud sa Takunan
nagud sila nagasalig sa ilang supply. Aminado ang Davao City Water District nga hinay gyud ang pressure sa supply sa tubig sa Takunan area. Kaning portion sa Takunan, we can say na although na ay areas dara nga dili 24 hours ang ilahang water supply, but dili pud siya ingon na kadtong aggravated no ang kadtong low water pressure to no water. Based pud ni sa atong makuha na mga datos sa ato ang mga ongoing na pressure monitoring. And in fact, recently, naatay gibuhat na operational adjustment to improve the water distribution nato dara sa riverside na area. Kay based manggod sa kaning migawas na observation sa ato ang technical team, ang ato lang kailangan na adjustment for riverside system serving Takunan is to improve ang katong distribution sa ato ang existing na supply. But as of karon no, we are still closely monitoring the result of this adjustment, and hopefully na siya mga favorable na results. But if ever man naagihapoy areas nga dili pa nato ma-improve ang ilahang water supply, padayon ang ato ang paghatag og intervention. Gipasalig sa DCWD nga una matapos ang tuig 2021, mahatagan na nila og solusyon ang problema sa supply sa tubig sa Takunan. But we are working on 2 infrastructure projects na makahatag yun og additional supply. Kay mao gyud ni ang direct na tugon sa kaning gina-experience karon sa ato ang Tubok Main na water supply system. Ang isa ani is ang completion sa ato ang isa ka additional na production well which will serve a Tubok Main system. And ginalauman na per project timeline, supposed to be mahuman siya by second quarter of 2022. But on the side of DCWD, we are exerting best effort na mapaningkamutan nato ma-expedite ang completion sa maong facility para ma-online nato siya karong tuiga. And with the pipe laying and katong pagbutang og katong temporary facility for the production well, base ato ang mapasayo by December 2022. And then another major infrastructure project that we are looking forward na makadungag yun significantly og tubig for our Tubok Main is ang kaning ato ang bulk water supply project which we are undertaking with Apo Agua. On the part of DCWD, humana na ang katong parte namo sa maong proyekto, ready na ang storage facility and mga distribution main na crucial para makastart na ta og dawat and distribute sa tubig from Apo Agua. But right now, we are closely coordinating with our project partner because we are also waiting sa ilahang end na mahuman nila ang maong proyekto. But although na ay mga setbacks ang katong mga restriction sa quarantine, sa construction and pipe laying nila na activities, as of karon full blast naman ang ilahang mga construction dito sa ilahang facility sa Gumalang and also dito sa Weir area and the raw water pipeline, and including mga pipe laying works for the treated water pipeline. And hopefully they are also looking forward na mahuman nila ang maong proyekto by end of 2021. Lauman sa mga residente ang pasalig sa DCWD ug ilaha kining timan-an karong tuiga. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Nahimo na karong panginabuhian sa usa ka residente sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur ang kahilig niini sa mga tanom nga adenium ug cactus. Ug gani ginadayon na sab karon ang nagkadaghan niini nga pananom. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Midayo gikan pa sa Davao City ang pamilya ni Chona Ragasa ug Bingaray aron makita ang daghang klase sa adenium ug cactus nga tanom sa usa ka residente sa Barangay Union, Bansalan, Davao del Sur. Tungod kay hilig ni Chona ug Bingaray ang cactus, mipalit sila aron madugangan ang ilang koleksyon. Usually ba si Ma'am galaag og mga succulents farm? Yes, ma'am. Permi gyud. Yes. So certified plantita. Yes. Actually, man ako tigpalit siya nag-aalaga kay Ilocano akong husband, mahilig siya sa mga plantitas. Plantito. Okay. Siya nag-aalaga. Ako lang nagapalit. Kung asa ko maato na mga mag-tour, so kakita ko bulak, nano ko ipasalubong, dalaw sa iya ha. Nadaghan kaayo.
na-amaze ko kay akong mama, collectors po og cactus, pero karon pa wa kita nga ingani di kadaghan ang cactus na makita pa. Sa Airy Farm, makita ang klase-klaseng variety sa adenium o cactus nga tanom mismo ni Airy Navarro nga nagsugod og pagtanom ni adto pang tuig 2014. Atong elementary ko collect na ko og kanang mga cactus, mga plants kay akong mama mahilig bang pud gud siya sa mga kuan, mag-garden. So murag na-adapt na ako to siya, ako na ang nag-atiman-atiman. Mahilig jud ko sa plants hanggang sa atong third year high school ko hapit pa ko na drop out kay magsige kog absent para lang mag-garden. Lakip sa iyang koleksyon nga cactus, mao ang Gymnocalcium ug Astrophytum. Dunay kapin 3 kagatos ang klase sa cactus nga rooted kun gipatubo o gipadaghan sa yuta. Ug duna say grafted kun gipatubo o gipadaghan pinaagi sa usa ka teknolohiya. Gikan sa 15, duna sad siya kapin 6 kagatos nga klase sa adenium kun mas naila sa ngalan nga Bangko Calachuchi. Ang kahilig sa adenium ug cactus ni Airy, nahimo na niya karon nga panginabuhian. Ang plants manggod makapa-relax sa ato ang kuan ba sa atong kaugalingon kay kung naa kay mga problema or mga ingaan pareha karon sa pandemic, kung magtanaw ka sa mga plants, makalimot ka atong mga problema nimo kay ma-appreciate nimo ang iyang beauty, like ang mga flowers, ingon na pag naanay mga blooms, mawala ka sa kanang murag imuhang kanang natural nimo nga panghuna-huna, mas ma-focus nimo imong attention dito sa pag-appreciate sa imuhang mga alaga. So mag-graft ta og kani Astro. Alang sa mga sama niya nga hilig sab niini nga mga klase nga tanom, dunay tambag si Airy aron mas mapalambo kini. Padayon lang sa atong hobby kay ang pinaka-importante nga malipayon ta sa ato ang ginabuhat. O gawa sa tanan kung imo siyang mapadaghan, maka-income pa jud ka. Sa panahon sa pandemya nga kanang limitado lang atong lihok, nindot yun nga mag-alaga tag plants kay narata sa balay ug likay punta sa contamination, sa virus. Gikan sa gamayng luna sa mga tanom, karon miabot na sa 1 ka ektaryang adenium ug cactus ang natanom diri sa Airy's Farm. Kung kaniadto, iya lang habi ang pagpananom, karon iya na kining makwartahan. Matod pa ni Sir Airy, love what you do and do what you love. Gikan na lamang diri sa Airy's Farm, Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Bansalan, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Sayo nga nakadawat og gasa gikan sa mga sundalo sa 102nd Brigade sa Philippine Army ug lokal nga gobyerno sa Malongon, Sarangani Province ang mga miyembro sa tribong taga-Kaulo sa Sitio Sulup, Barangay San Juan, lungsod sa Malongon. Gawa sa mga pagkaon, groceries, gihatagan sab og cash assistance ang 59 ka mga households nga taga-Kaulo. Nagpasalamat ang mga miyembro sa tribo kay karong panahon sa pandemya, mas gikinahanglan nila ang tabang gikan sa gobyerno ug pribadong sektor. Dili basta-bastang masuddan ang lugar kaniadto tungod sa kalayo ug lisod ang dalan. Ug ning bag-o lang, gipasalig sa lokal nga gobyerno sa Malongon nga ipaayaw nila ang kalsada sa lugar aron dili maglisod ang mga residente paglugsong sa sentro sa Malongon, Sarangani Province.
Mokad to ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Magkita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!